bungag ha? Uno! Dos! Abay! Saan mo na siya? Inisukot mo na siya. Nakikilakaw kadali. Sa bahay. Panagutom dyan ko ni mo abinga ka ha? Ipahayag na dyan ko ni mo ba? Sa'yo pa sa buntag ba? Ang sanam ka di abay, taranta nam kag mayo. Ay, si Sapa di abay ba? Maapil dito. Labay ng mama ron. Grabe luya sing papa bay oy. Gitago na sa kilid bay. Na, kulatahan ang buguan ni karon. Suga gining asawa na ko. Ala ka diya, oy. Ay, lagi Sapa di ba? Kadungog na si mama ron ah. Wala man na nasudlag tubig mong galon. Dito ka mo gawa sa binga ka ha? Paabuton pa dyan di mo ba nga kulatahong di ka? Oh, naraman ko dire. Oh, higawas naman lagi ka. Kailangan pa dyan ko na pasukon. Naraman ko Usay na gipalit. Ganito na ako sige pangina sa imuha. Saan naman ni, oy? Kada tataw-taon naman na Lucio na ni, oy. Na. Asa man ay kagikan? Sa'yo pa sa buntag. Pagod tayo. Ipalitan kita kag Charisma Beauty Soap, no? Mabahong amoy ng pawis? Bakit ka nagtitiis? Gumamit ng Charisma Beauty Soap. Para nakay sabon kada adlaw ning kung maligo ka para dugang pahamis imo ba. Sa na oy yan palit po haplas para sa kuha. Pagod tayo. Ayaw kong buntak-buntak, hindi ha? Abi na, be! Abi pa tayo nakukuna na kayo pakialam sa kuha. Pinangga kita ka no. Bisag sakit na kay na imong nilusian kada adlaw. Sorry na. Abi, manggod ako nga sa kagikan god. Nagpalit naman din kag pampagwapan ako. Mo gani no. Kwarta pi. Iutang na ba na ko na. Ako pa tayo babayro ni mo, ane? Abi pa tayo nakong cash ni. Wajib kay bot ba? Nen, sa man atong trabaho diri nga wa may mangagi diri ah. Sus, relax lang diha. Buhatan may kalsada diri ko mangagi. Tama po kay. Grabe po ng pamilya oy. Buto-buto ra man agi. Aw, ana yun na basta magminyo. Maong ikaw ay sa gyud pagminyo. Kansi po koy. Saan na to akong palalabs dito? Ayo kan grabe po kahan oy. Matay Kernel! Papa! Ha? Wait, klaro ni. Tara ulit madamay ta diri. Tara. Magdula na ta kay dali ra ta diri makakwarta. Magdula ta og una game. I-click ang link na sa comment section o i-download kini. Magawas diha login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register then ibutang nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mo sa dula, nalig kayo libre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang klaseng dula pilian diraan na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinaka-paborito na kong dulaon mo ng Mines. Likay lang ang bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, nahurot imong frequency diraan nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang kag 100, 200, 500 o 1,000, Gcash lang ang gamit. Pananglitan, daugan na pud ka, nga gusto na ka mag-withdraw, i-click lang ang withdraw sa baba, Gcash lang gyapon ang gamit. Unsa pa imong dugayan, magdula na ta og una game.